Good morning, guys! It's a wonderful morning today. Maadjog ato ang panahon. Dago sa among gamay nga abuhan. Kay magluto ko karon og vegetable lumpia, buwad og itlog para sa among pamahaw. So nakoy tip ninyo. Og gusto mo makatipid, kinahanglan jud ta mo barug para magluto mga inahan. Kay mo nang nakatunan kay das 2023 magpalit-palit rami. So ningan ako. Ang gibalanse yung mga nagastos pagka 2023. Grabing dako adig umang gastos sa pagkaon nga gipalit-palit sa gawas. So karga kanon ako, madyo pay magluto di ay. Anja, kung nay masalin pwede mo makad og paniudto. So kay gusto man ta mo bakod karong 2024 sa atang mga finances, kinahanglan lihok kay patapo-tapo ka. Ana, maadyo nang mag hinahinay taglihok ako naka-realize bitaw ko kay ang tapuan lagi. Magtinapaw, manahuna nga mo palit ra, magpadali ra, magpasadyon kay naara lagi gi-display sa unahan. Pero pwede ram day magluto. Kay nakahuna na ako agam mo ang kani. Kuan naman ni 20 ramen ni. Ja lesson 5. Oh, di ba? Ug ato ni sa tindahan ag sa kabuok dani 15. Oh. Di ba dak kog natipid. Ja. Sure pa jud ko nga hinlo ag uwil nga giprituhan. Kay magtinapo lagi ta. Wa tay maando masuk ko Ginoo og taspukan. Good morning! Gusto mo kagikan? Pamahaw lang na. Anong gana mong pagkaan na sa lamisa? Eat na mo na tatay. Morning! Love you! Aglamok sige sa pamangkit. Batasan. Nakasaan ni Dave, pinakangit. Gamay ra. Yan na guys, ya. Agkaundoy yung gunay, dan gisagol sa luto. Sa dapat buwan. Isalin gabi di ha, kanapit ang gipagahi di undoy nga baboy. Mamaot na ninyo guys, kinahanglan din ako budugang kani rayhang rice. Sara man ni kakap. Ja, agkali ba guys, grabe, nakaliptan. Magkita ninuna, hambis ka excited kuno ka mukhaan, og tagabtub nga kapadyas, nahinog manino, nakaliptan kay lahapon dapat ng tanhagi kaon. Ja kay nilakaw, malagi may kinagbayad sa PhilHealth. Ah, wala, lutong na jud. Ato na naman yung akanin ron. Ang himagas. Saon nga, wow, ang ganda sa dahuna. Grabe man dyan ang kalimutan. Gahapon ito nagikaon. Makauli man tapod mix sa dosadyo. Pero wala man dyan po kukano na. Uy. Wow. Ang isan na pa ning kapadyasa. Sus, nagmahay ito ko. Uy, kaya nga naman nagi. Kaon da dyan ganina. O, ganina, gahapon. Nagagdag ang tato. Nanti umon agliso. Kaya isidling datos gawas kay ang itanom dato ipalibot na mo datos among bahay nga gitukod. Pakuan ba guys magpaliwat ko. Terus bayan to lagi. Asa tos bahay natang bagong gipanday? Naman tayo mga gamit. Dadahan po ito kaliro. Ano ay? Sila na ba naman tayo sila? Ang bata lagi abog pa rin to. Man, we abot dito. Asa man itong bata ito katugon. Dama riting. Init dyan hapon. Ha? Hapon. Di ba? Ano lang yung adara? Okay. Ang gitigom agliso kay ang kanang ni ganahan ko ning kapadasa kay dagkuon ja tamis. Mura jag Bisaya og
lasa pero gidjang postura mura og kanang Amerikano. Mao na ini nila dari og kapadas gani og dako Amerikano. Ay kani isa din as rep kay para na pud ni ugma kabot pa na ugma. Kani di imprim hurot ko raming daghana manawag ko unja. Same eat. Padak din sa ni kay kaon pa. Ang ipanakluban guys mo ni giluto ganina. Pagod-pagod gamay, puro marana pagod. Kari buwad. Goodbye head, pautput og pinakas. Hindi ba na pinakas na yung tawag gani? Mga unta ninyo. Hindi, sukang to ba? Nga na nigit sa bulan ng silver swan kay kuan man, wa naman. Mahal pa. Di na mahurot, uy. Isa lang kahiwa diya. Mga tagas, buwan. Og itlog. Karon laman ni. Itlog, ha? Karon na. Ag, Altas ko na bay. pinden dya. Hunahuna pa ko. Nabata lagi maluoy ko. Biligod ko guys, kay karera dyan dito. Kaya, delikado. Kukaan sas nanay, ug kuan be. Papaya be. Di, kare gamit ang plato di ka hindi pang gamit ang pagkaklog kay haning hugasin. Nilangaw. Naglangaw. Pero guys, kay mo guys, dapat manday ko nung unahon kaon agrutas. Pero ako kay binagi. Pero na sometimes unahon ka nagrutas. What's anak? Ganyan na ba? Samtang gakaan-kaan ko sa buwan, naka-remember ko na may gagaw ba? Gingnan mi nga. Nga ko nung i-vlog pa nga magkaon og buwad. Di ba ko may mauwaw. O kamo, ikaw ba din na nga magkaon ta og buwad nga sa among sitwasyon galing. Mao ba dya po nay kuan na mo nagbuhi na mo sa gagmay pa mi kay mao ra man jud po nay madali-dali palit di man na nga ikauwaw. Nauuwaw lamang kuno kay ngano i-vlog pa kuno nga magkaon og buwad. Di ko mauwaw. Bisan pa siguro ako yung pinakadato sa kalibutan. Di ko mauwaw mo ka og buwad. Labi nagbuoy nagbuhi na mo sa gagmay pa mi. Okay ra guad ko makatilaw na nasukad-sukad. Diya, gikan ba pud sila sa kapobrehon. Kuan man lagi, lami naman lagi og mga kahimtang. Mga kwartaan naman. Diya. Murag sila ganay bitaw nga nag-vlog-vlog nga na mauwaw sila na sila igagaw nga pobre magkaon og buwad. Basta kay nagkatawa na lamang ko dagto pagkadungog ng istoryahan nga nganong ultimo i-vlog pa ang buwad nga magkaon og buwad. Asagaran ganis uban nga mga food content creator magluto gani sila buwad kay ang daghan nimo tan-aw sa buwad kay halos ang bayanang Pilipino mukaan og buwad. Kay ba naka Pilipinas isa ka pobre nga nasod, di buwad jud mo madali-dali. Di ko mauwaw. Proud pa ko nga mukaan mo buwad. Atong pagkabaw na nga, ningan siya nga, di ba day ko may mauwaw, grabe na di sobra na kunumi, kaya ngano kong pag-apil, ngano kong apil-apil pa na magkaon mo buwad. Nga, nga mo, medyo among pinabuhi po, karon kaon mong gyapog buwad, kaya mong gyapon ta nga dato. Pero bisan palagig nga dato na mi, buwad gyapon. Kaya mangita dyan og buwad, kaya dami din buwad, bisan pag masaka, dato ako. Kaan sa kubuan. At di mga tao no nga, angat na, tinakanahana sa ilahang nakaraan. Or maybe mukaan gud siguro gyapon si Jao buwad, pero ija nang ikauwaw, nga ning kaan pa si Jao buwad, kay knowing sa ijahang abot lagi nga taas na si Ja. Siguro naki-level na si Ja sa ijahang mga amigo or mga kaila nga naanas taas or naaman to sila sa taas daan nga di pud mga og buwad siguro kay wa maanad kay naas taas daan ang sidya nga gikan sa ubos daning taas murag feeling pud ni nga naanad jud si to ano dyan nakanana nga gikan pud si sa ubos. So makakuan pud ta na og lesson ba makakuha pud ta og lesson na nga dapat kay bodyo pud ta mulingi sa ato ang gigikanan kay what if mubagsak ka what if mapobre kag balik balik madyaga ka ano buwan di na kamukaan og buwad lud una ka kay imo naman gibidaan masyo nang
Bisag mataso na ta, bukan gyud tos pagka pinubri wa ta kay bawsa to ang kinabuhi kay ang Ginoo muhatag na nato pero mubawi pud na. So wa ta kahibaw og asa tay lagpot sa Ginoo mao nang dapat kamauta ug asa ta ibutang ready ta og unsang gay mahitabo nato kamauta magpinubri. Madyo pag mga pobre kay kamo magdinato pero gubang dato di kamo magpinubri. Pag pobre sila naglisod sila nag-adjust. Lami. Pero lami gud atong nakakaan pa ko atong tagadem. Kalimot man ko.